Ang banang nahigugma sa iyang asawa. Buhaton gyud ang tanan aron nga sila magbalipayon. Apan bisan pag-unsa kamahal sa bana ang iyang asawa, kung makakita kini og mas gwapa og batan-on pa, di gyud balikayan nga siya makasala. Itago lang ko sa pangalang Ray, Minyo, ug doon na nami ang usa ka anak sa kog asawa nga itago talang usab sa pangalang Bea. Kuya Ricky o Ati Gina, doon naging mga lalaki nga mausab ngadto sa ilaga asawa. Ilabi na kung makaanak na. Kay mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di gyud nako mahimo nga mahikalimtan. Og aron nga masabtan ang tanan, ingon ini ang sinugdanan sa istorya. Didig ako ga kasinatian. Lahir lagi ka ni Anturoy. Sa una, labing kayo ka na ako. Halos gani kada gabi wa tay pahuwayay. Pero karon, naunsa ka naman yung balibat ka naman ako. Wa ka na ba ganahin ako, Harry? Stila ni mo biya, oy. Pasensya na good. Kapuyon ba yapog ko? O nang di na ko makapanguhit di mo. Sama di siya, oy. Pasin ba ya ako? Nanaylain ni mo dihagi. Gi, sait-saitan. Bantay lang yun ka. Dila ragiwi lagom ni mo. Stila ni mo, oy. Mahipta mo bagod na. Gihigog ba sa kapag ayo, biya? Huwag dili mahimo nga manghika pa kuglain. Stila ni mo, oy. Ali ay, manood na lang ka kwarto. Aron ka. Maumag ka ni imong ipangita. Sige, manood na lang manood na kwarto. Siksiha ba ining si Trixie na nilahig? Pastilaan. Ito tayo. Hamisas mga paa, uy. Bisag single mom, doon na rin anak ng babayana, pero tindot pa magkaayo. Naunsa ka, Harry? Mura magmo. Gawas ng imong mata na kita ng paa ng nanilhig ka nga si Trixie. Pagtarong ha, kay naniidra ba ko nimo? Si mama baya, uy. Ipagsaba ma. Sabad ang mutanaw, gatanaw lang ganit. Kay, siyempre, doon naguntay mata. Gatanaw gita. Imong tinanawan, nakahibaho ko, oy. May magdi ko babae. Nakahibaho ko kung unsay bot pasabot ana, naibog kang ni Trixie. Si mama, oy. Kung tubro mo punta sa kaibog ba? Wala may himuon na action. Alihan ka, ma, oy. Muuli na ko sa bahay. Lani. Unsa di ayap? Unsa man parts? Tumbuya ay. Darahan ta karon. Bitaw. Pagtarong di parts ha, sipat-sipat man ka parts. Guan ba? Kana bang si Trixie ba? Ay, oh. Doon na uyab? Ay, wala na uyab, pero nangutana ka man ha, nga. Kadako na mong minyo? Utana ra gani. Gwapahan yan, no? Bitaw, gwapa bitaw siya. Nindot kay gawas. Ay, oo, uy. Pero, tulahi ko, bi? Tulahi ko niya ba? Ay, uniyaw, mahibawaan kasi mong asawa nga. Ay, sus. Isog na ba kuno to imong asawa ko, no? Kaya gano, isulti na ini mo. Oh, basin mabulabog ta ba? Pero, okay ra na parts. Basta naibigay ba? Maumana ron panahon na ron. 50, oh. Ay, dumagi po. Kana sa, kung magkauyab ana, dugangan ko na. Sige, okay kayo ni. Basta ha, ikaw ni bahala dito. Oh, sige, ako ni bahala. Parts, ka bala ka. Tulay gid ko. Lami-lami istorya ba? Lagi, problema basta kay mao lang to ha. Kada na ko tulay, siyempre na agi bayad. Sige.
si Trixie ka na. Stilan, ka, paipok-ipok, gini babayhana bisag niya small. Duulo na ako. Trixie? Ay, hello. Stilan. Ikaw Ay. hindi ay niriuwi? Murag ko, nakakita og anghel. Pag sure diya ba? Pagka nindot gid guys binuhat sa Ginoo. Ay, uy. Ako gani. Pag mura po kog, nakakita po kog. Bituon. Ay. Bito sultiha sa lalaki siguro no nga. Kaya bang mahimo ni Bog hinigugma? Ay, unta. Pero, ada. Naman tilaki nga akong gikaibgan, uy, Roy. Mao ba? Pero, Ray, way, pakialam na ako, uy. Murag, wala siya kahibaw ba nga. Giiring-iringan ako siya. Kinsa man naglaki ha? Ay, secret rin eh, basta. Silingan na nimo? Ay, oo. Pero, tigid sa kamatikod na ako. Ay, bisag, unsaon ako pa siksi-siksi. Magawas naman ko, manilhig naman ko. Pero, ay, walang gihapon. Mura gila siya, bato kasing-kasing. Mura ba na siya buta? Swertiha kay naglakiha eh. Mahimo bang mangayo kog number nimo? Trix? Sure. Ang kupyada yun, uy. Sige. Mo-text man ka na ko. Kay og dili, di na lang po kumuhatag. Ay, sus. Text unya ta ha? Unya, arin ako kay basin niya tuwara sa inahan. Tuwara sa inahan na ba? Tuwara sa unahan si Bihag ako kasawa. Sige ha. Basta, kung na kay lugar, pwede man kunin mo tawagan anytime. Sige. Sige, Trix. Diha ka na. Kuya Rick, ug ati Gina, niadtong tugura na hagit gyud akong pagkalalaki. Kaya nagduda ko nga ako ang gipasabot ni Trixie. Kakarang nga, iyang gikaibgan nga iyang silingan. Boto, kaya nakapangayo naman kong numero. Dito nagsugod mig text-text, tawag-tawag. O pila may istorya wagi ko masayaw. Gumikan kay, misugot siya. Nga, mahimo na ko siyang hinigugma sa tago-tago nga pamaagi. Hangtod, nga nagmalampuson gid ko sa kung tiyuha gadto niya. Ug gani, usa ka adlaw ni ana, igud ini ang nahitabo. Induta gini mo, Trixie. Maayo man ka mudhadi ay. Nga no, ang imong asawa. Di siya kabaluin eh. Ay da, maayo naman gud sa pirmero pero mura bag sayod na ka, sumul ka ayo kung kanunay na lang nga usa lang ka putahe. Maudi ay no. Nga nangita yung kaglaing putahe. Kay, mo nag-iingon nga, ako ra jud ang makabaluin eh. Sikrito na to niya. Sige, mugawas na ko kay basin mo niya. Doon na makakita na to. Ha? Pag sure, uy. Mugawas na ko kay... Ayaw sa. Nga naman. Mag-utro pa ta. Di pa gani ka. Kung mo lokal na gani ka na, isulti na ko sa imong asawa nga, kaduhara ta. Kaduha kong tahon. Ikaw ay. Kaduha. Mura man kag makuyapan lagi. Kaysa ragali na ito gihimo. Kaduha? Kaduhaan ta ba? Buot mo kayo pasabot. Otruhan pa na ito. Ay, unsa man di ay. Dali. Di ba? Ray, nagulat na baya ko nimo. Ganina lagi baya kong andam. Astila ni mo. Di ka po ikos trabaho. Nawarakot ko o. Si Bia ba yan? Unyan na lagot.
Kapoy kaayo. Kalain ninyo eh. Okay, gana. Ang sa di ay. Naabot ay laki nga way gana. Ay, sige, kapoy Tanan ko. laki na ay gana, uy. Kapoy ko. Ay, kusugod ka ng tingog ni mo. Makamatawag yan ang bata. At tawa kay pakialam. Gusto na ko karon dayon. So, siya na lagi. Magatawag na ta. At kaway lamit ni mo eh. Diya ka na. Gusto ginaging nyo nila. Tricks, no? Nga kung masugda na gani. Lami kayo nga. Kanunayon. Ikaw ba? Diya nagit ko bilib niyo ba? Manag-anay lagi ka no? Natag-anan git nimo. Ambot na kung isulti unta na ako nimo. Na kung maanad na, lisod na biyaan. Ay. Oh. Gusto naman siguro. Ay, mugawas na ko, ha? kadali lang, uy. Pwede mag-usap sa ta. Ay, susunod na po, Gi. Sunod na po, Gi. Sayod ka ba ang limitado na akong oras? Anala, sige ha. Basta, paabot ko nimo sa inyong text. Oo. Sige, sige. Mugawas na ko. Ray? Bia? Ganong niya ka? Ako mong tanan nimo. Nganong niya ka din hindi pita? Ikaw? Ganong niya ka man? Ako ang unang kapangutanan nimo. Nganong niya ka din hindi pita? Diha ka na! Mag-istorya ta sa bay, ha? Mag-istorya ta! Magdali ko rin mag-istorya. Akong asawa. Nagulsa ka siya dito sa hotel. Tuwapon ko. Ay, sakay mo ka niya dito ba? Ray, ngano ba nga? Ma. Nagdagan-dagan man tayong asawa. Naghilak man to. Nto ay, sa aba kay yung kwarto to, namuspos man to sa... Murag nag-wild man to, oy. Nag-away ma mo? Ma'am, mag-istorya o na, ma. Mubalik na ko niya. Mubalik na ko niya, diha, ma. Oh. Ganun, naghila ka man. Guilty ka yun, no? Doon na kay kauban nito, no? Sa atong gigikanan. Pangutan ako ni mo. Ang ay pabunay pangutanan ni mo, Re. Tungod ni mo. Wala ka makahatag sa imong obligasyon nga ninako. Pero maudi ay rason nga mabalibad ka. Samtang nagkinahanglan ko ni mo tungod kay wala ka na ganahin ako kay naana kay laing gidaladala dito. Biha, dili makaturunganon nga mubalos ka na ako gumikan kay lalaki ko. Huwag mawa na ako. Re, gibuhat ko lang ang angay. Gusto na ko ipakita ni mo nga dili lalim ang buhatan ng ingon ana. Sakit no? Sakit dili ba? Biha. Nga kitang duha. Magkita dito sa dili unta angay nga kitaanan. Biya, putlon ta na ni. Pasaylo ako. Ako nga kunon. Ako'y nag-una-una sa pagpakasaga na ni mo. Pero kung mahimo, atong ibalik. Undangon ta na ni nga, binuhatan. Re, Nahigog ba ko ni mo, dili ko gusto magkapungkag ang atong pamilya. ingon man ko re. Pero gibalusan talang ka. Aron imong matagamtam kung unsa ka sakit. Ang gibati nako. Pasayloan ako. Nakasala ko ni mo re. O pasayloan sab ko sa akong nabuhat ni mo. Pero timan ini. Igo lang ko ni bahaws ni mo. Kuya Rico, gati Gina. Ay, wala ko damha. Gaga ko kasawa. Kung unsay akong gihimo, mapoy ang gihimo, gubikan ka na ni malo siya nga hinako. Gi ka ni Adto, nagtinarong nagid ko. Sa nahitabo sa kong kinabuhi akong ang kunon. Na ako yun ang sadaan. Kuya Rick, salamat sa paghatag kinabuhi ni akong kahagi. Hinaot niya kini nakahatag og pagtulunan sa uban. O
og nakahatag lingaw samtang inyong gihatagan og kinabuhi. Inyo magtatampo. Ray,